Hello mga igsoon, mag-istorya ta serye. Istorya sa ta ha. Mga igsoon, hinumduman nato nga dili ta perpekto. Apan gihigugma ta. Mayong adlaw kaninyong tanan, welcome sa atong serye mag-istorya ta. Ug karong adlaw maghisgo ta og usa ka istorya nga makapahinuklog ang pagkadili perpekto apan gihigugma gihapon ta sa Ginoo. Ug ang atong ebanghelyo karon nining adlaw sa Martes Santo gikutlo kini sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 13 bersikulo 21 hangtod sa 33 ug adto na pud ta sa laing bahin sa 36 to 38 no. Nata sa Last Supper ana ug giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an, usa ka ninyo magbudhi kanako. Unya iyang gisulti kang Pedro nga ilimod niya si Jesus sa tulo ka beses sa dili pa mo tugtugaok ang manok. So mga igsoon, kinsa man sa ato ang wala masayop? Kinsa man sa ato ang wala makasala o walay sayop ba? Kinsa man sa ato ang wala makapasakit sa uban o sa atong Ginoo? Si Pedro suod kaayo ni Jesus pero napakyas gihapon. Si Judas napod sa ila nga circle pero nibuhat pod og dakong nga sayop. Pero unsay kalainan? Si Pedro mibalik. Si Judas mipalayo. Mao ni ang mensahe. Kung mapakyas ta bisan unsa pa na kadako ang Ginoo dili gayud muhawa. Kita ra usahay muhawa magpalayo. Kay kung dili gani aduna ganay tay mga pagampo nga atong mga kuan nga napakyas o walay tubag, luuran man ta, mupalayo ta, di na ta mo tuo, di na ta mo musalig tungod kay walay nahitabo sa pagampo, no? Pero bisan pa man ang Ginoo naa diha kanunay, di lang ta kahulat. So mao na nga mga igsoon nga usahay nakasulay ba mo og nakasulay ba mo og mga panahon nga murag galuya mo sa pagtuo na o kanang murag wow na mo duol sa Ginoo. Ako mismo na ako'y mga adlaw nga murag kapoy na pero permi ko pahinumduman sa Ginoo nga dili kinahanglan nga perpekto ko para higugmaon ko na dili. So mao na nga mga igsoon, ayo kahadlok mobalik sa Ginoo. Kung mapakyas ka ayaw hunong kay ang Ginoo sama ni Jesus kang Pedro nagaingon gihapon, gihigugma ti ka, balik lang, sugod ta usab. So mga igsoon, karong Semana Santa ayaw lang tanaw sa imong sala, tanawa ang gugma sa Ginoo nga nagtan-aw nimo. Mao nga mga igsoon, dili ta perpekto pero gihigugma ta. Ug kana nga gugma maunay makausab sa atong kinabuhi. Okay? Sumagampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa imong walay puas nga gugma bisan sa among mga kapakyasan. Nagpadayon ka sa pagtawag kanamo. Tabangi mi nga mupadayon sa paglakaw uban kanimo. Amen. So mga igsoon, ayaw kalimot bisan pa sa tanang kakulangan, dunay Ginoo nga nagtan-aw nimo uban sa gugma. Kita na pud ta sa sunod sa mga
mag-istorya ta. God bless.